mga isuon may buntag sa itong tanan. Katawan na ito ni mga sabadista. Iniglihok nila adlaw ipapahulay. Kung adlaw ipapahulay, kung kapuyon pahuway dili kay magkwenta tag adlaw ipapahulay sa ilang adlaw ipapahulay Sabado kuno. Sawa pa gani ang wa pa ang adlaw nga ang Gregorian calendar nga nagkuhan sa adlaw og adlaw og pitsa mao man nasuwat tanandaan nga ikapitong adlaw ipahulay sa ikapitong adlaw. Bisan pa og kaming mga Katoliko bisan pag unsang adlaw mo pahulay ug wa tay trabaho pahulay. Ug unsang adlaw pod ang pagsimba way pahulay ang Katoliko. Adlaw-adlaw may misa para sa mga Katoliko. Pero alang kaninyo, adlaw Sabado, bisag wa nasuwat sa Biblia nga adlaw Sabado mao ikapito adlaw, inyo diyon tumanon, inyo mimbutan. Isa pa magbuot sa imo og magpahuway ka og ikapitong adlaw og sugod kag Martes. Di kwintahon nimo ikapitong adlaw pero kami ay lang may buti. Way magbuot sa atog usag-usa kay kamo nagtuo mo sa Biblia, di magani na inyo ang Biblia. Ikaduha, sa nasuwat na istorya ng ikapitong adlaw ang pahulay sa ikapitong adlaw, wa pa'y Biblia. Wa pa matuan ang Gregorian calendar. Saba mo diha oy. Aygan mo pagrespeto pud mo sa mga mas dagko pagkaalam sa inyo. Ang sagaran gud na kani mga mulo-bulo. Kini mga membro nga mga inosente. Aron yun palutaw nilang ilang kamaturan. Hala, pos. Bisag unsa ipos. Kapitong adlaw pahulay. Pero tugkaron ay kapitong adlaw. Wa masubay sa balaod. Wa masubay balaod sa Dios, wa pud masubay balaod sa tao. Kay balaod sa tao adlaw Lunes, mo unang adlaw. Bisag aun sa opisina. Unya ang nakapara trabaho ninyo kay inig ka Disyembre wa mo'y Pasko. Pero mangayo mo og Christmas bonus. Mao na diha ang nakaparat ninyo mga sabadista. Sanglit kamong mga mura og alanganin pa pagtuo. Kamong mga Katoliko nga murag hapit na mumutuo sa ila. Pagbantay yun mo kay pangayuan na mo niya tag 10% og kay maiko duman mo dili mo musimba kay naihatag sa inyo nga mga dunot nga sanina, mga pagkaon nga lami. Unya pag ando di ay sukton mo tibok ninyo kinabuhi. Hala, kwentahan ninyo ng inyong kada buwan, kada semana lang. Ug pilay inyong kita pangayuonan 10%. Sa muna mga igsoon, magmata gyud tag tinuod. Pagmata mo og magmatngon nga dili mo malipat niya ng mga laing relihiyon. Bisag unsa nga laing relihiyon kay usa ra gitukod ni Jesucristo. Mao ra simbahan nga Roman Catholic Church. Mula to, salamat.